We're going to Katigbian kay mukugos mi og bata. Palamuot kayo kay kaming tulo. Si Renz og si Twinkle ang ako ng kumari og kumpare. For the christening of baby Aya, no, anak ni Ruel og ni Duan. See ya. So I guess Katigbian is about 38 kilometers from Tagbilaran City. Niagi mi dito sa Baclayon, then nilusot mi sa Corilla. No. Padayon balilihan, ana, no, para shortcut. So in less than an hour, about 45 minutes nga biyahe, naabot mi diri sa Immaculate Conception Parish sa Katigbian, Bohol, no. Cute ni siya nga simbahan. Nice kayo ilahang mga sculptures, no, ilahang Puerta Mayor. Mura og kanang kinulit, no, and then mohangad ka na adiha ang mga paintings nga nindot. Amazing kaayo, na amazed jud ko gatan-aw sa ilahang ceiling, painting sa ilang ceiling. So moari ni ang Katigbian Church, Immaculate Conception Parish sa Katigbian. Okay. Nindot kaayo. Tungod kay nauna man mi og abot, no, sayo-sayo man gamay. So akong gi-explore ang simbahan. Nidong ko dito dapit sa may altar, nakita nako ang akong mga partidos nga naabot na sad. So mao na ilahang altar, nice kaayo, nindot. Mayong pagkahiluna. And nag-start na ang bunyag, no. So akong gi-mute ang audio sa video kay medyo hinay, no, ang tingog ni Father. And so kani nga portion katong mga parents, ang pari, ang ginikanan og mga nagugos ni kuros sa agtang sa bata, no. Si Aya Vena Sharwell Banas, okay, anak ni Ruel og ni Sharon. Okay, mo nang Sharwell kay Sharon og Ruel. Okay. So tagsa-tagsa gyud ang mga maninay ug mga maninoy nga mikuros sa agtang ni Aya. Usa kini ka simbolo nga ang baptism is a sacrament of salvation, no. Girikol ni ini ang Christ saving death, no, og ang gidala ni ini nga redemption. So mao na ang meaning sa pagkuro sa agtang sa bata, no, sa mga Katoliko. O si Aya mamahimo ng usa ka miyembro sa Roman Catholic Church nga gitukod ni Kristo. Ug bisunod ato ang mga reading sa scriptures, katong exorcism and anointing, katong mga tan-aw ng mga nagugos, kung isalikoy ba nila si Satanas, etc. o katong mga pangutana regarding sa pagtuo nga ang mga manangugos maoy ang pitubag. Dayon ang pagbunya gamit ang tubig. Ang tubig nagasimbolo sa kinabuhi diha uban ni Kristo. Isunod ani ang pagdihog sa buna sa bata sa holy oil or Santa Lana. Nagasimbolo sa healing, no? O nga nakadawat ang bata sa gasa sa Espiritu Santo. Pagkahuman aning pagdihog sa Santa Lana, sulutan ang bata og puti nga panapton, no, puti nga kalo nga nagasimbolo sa purity, no, pagkabalaan, pagkalimpyo sa bata og mahimo na siyang sumusunod ni Kristo. Ang sunod ni ani mo ang pagdagkot sa kandila, no. Kaning kandila nagasimbolo nga sa kahayag ni Kristo, no?
Manamo pagdaigo ng imong ngalan. Umabot ka na mo ng imong gingharian. Matuman yung pagbuot din sa yuta mayngon sa langit. Ang kalanaw sa matag adlaw. Pasalua kami sa among mga sala. Ingon nagkapasaylo kami sa nakasala ka na. Ug dili mo kami tugyan sa balay. Ninulo sa kami. Ug pagkahuman sa bunyag, syempre adunay gihimo nga pictorials, no? Photo ops. Aron inigdako sa bata, makakita siya kinsa ang mga tao nga nikugos niya sa bunyag. Iya sang mga sponsors himamat ang mga tao nga nitambong sa iyahang pagbunyag. I-video. Kaniray ko ana ha. Kana. Pagito mo talin. Oh, video na pero. Thank you, Father. Hi, Aya! Congratulations! Pagkahuman sa tudumanon dito sa simbahan, nidiretso dayon mi sa ilahang balay para sa reception, no, mga salo-salo. And naay kuan dito, naabtan pa namo ang gituyok nga duha ka lechon. No, dagko kaayo nga mga lechon, oh. Kay sayo pa man, so nagsuroy-suroy pa mi, no, sa palibot sa ilahang panimalay. Kamote, na-press iyang fruit.
Tomorrow, congratulations! You're already a Christian. You're already a Roman Catholic today. No? Baby Aya? No? Baby Aya. Good girl naman Baby Aya, no? Good girl kaya wala din siya. Ay, smile, smile. Good girl naman Baby Aya kaya wala ni cry. Wala ni cry ganina. Pag mabunyag, no? No? Oh, good girl naman Baby Aya. Ayo, si Ninang Twing Twing. Gigutom na. Bibi na mo, gigutom na. Katugo na po na. Dangalan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Ginoo panalangin ni ang pagkaon ng giandam ni Mr. and Mrs. Ruel Banas, uban sa iyang anak kay bunyag karong adlaw. Ginoo tagay sila taas pinabuhi, mayong lawas kanunay, palinaw sa ilang papuyo, ug buhi daghang grasya Ginoo sa ilang panimalay. Kini akong gipangayo pinaagi sa Panginoon Hesus Kristo. Amen. Ngalan naman sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Ayo udto sa tanan. Okay. Wala, nagkinilaw. Bawal ang